Hi guys, majong adlaw ninjong tanan. Salamat sa Ginoo kay nakauli na jud ko daras bahay. Salamat pud ni Insimita kay mao gad si nag uban-uban na dito nagsakripisyo. Wa pud sa zitog. Limul pud wa pud titog. Salamat sa mga tawo nga nitabang. Wa lamang ko kaila nila og kinsa to. Dahaji isa kalaki nga. Sige jud alalay na ho isang tabangan si Insimita. Diha pala man sud sa tren unsa pagpagawa sa tren. Sina siya alalay na ho agahang tubig na sobraan ra. Tungod man sa tambaw nga pait kadtong nay warperin nga gitunga. Kay last lagi na ang check up ag warperin gidugangan og tunga. Unsa ug tunga ang nabaza kay pait nga dyan nakaadyo. Mao to nga wa na ko kabantay nga agahadang na inom nga tubig daghan na. Sa kaadlaw dapat agang mahurot sa kalitro kay naalay ko gi dadada rin sidlanan nga tubig ilainsi nga sa kalitro ang masud. Sa kaadlaw man di ay aha mo din na mahurot ang sa kalitro buntag taman hapon unsa ini kagabi na pud mukuha na pag sa kalitro aha na pag mahurot duha na kalitro tanan. Mao day to nga grabe ng hangata. Salamat din sa Ginoo kay pinangga kadto ko sa Ginoo. Salamat kadto sa Ginoo kay nakauli pa jud ko sa bahay nga buhi. Grabe na jud to nahang muna nga diha ko sud sa tren. Ag supot nga gihatag sa laki. Wa na gud ko makadimao og kanang nay gamit. Dapat dito kay tabunan man ilong. Wa na mapilag ilong, wa na makadimao. Kadtong adlaw nakabantay na ko nga lahi jud. Karon ako nakauna nga lahi jud ay. Kay pagtungtong pa na magmagalyanis, dana man nimo sakay og kanang nay MRT. Alis dyan! Padong sa Jemmy Kamuning. Kaya di lagi pa mag-MRT, karabing ladua. Arang trapika kaadyo sa EDSA. Mao nang mag-MRT rami kay para dali. Wa mabuko ni sa kaog karang nahagdanan. Kaya naaman dito'y elevator. Wa man po ko nahaga kay wa mo ko nag saka sa hagdanan. Sakay mamig elevator. Saan ang ipapalit si Insimita o kanang nay ticket sa train. Pagtapa na para mo abri tong agianan, pati nga ko kay na-invalid man. Nakakita agard na. Ikuha na naman ni jag card ni Insimita. Kay agaha lagi di na mo gana. Lisod mapudong suong ko to. Kawawan ng jako, ina ng jako boy alamag. Siguro buat pasabot. Di na ko pasakot dyan kay naya mahitabo. Nga na siguro kay nga namang na-imbalot to si Zagkalit. Di man maabri ang katong nay putaw nga magtitizok. Mao to nakalisid ako ginawas kuan. MRT. Kita mamus ang video gabi eh. Kaya upload naman kong hinahinay. Magpakita ito mga nanghitabo. Unja, paghanang na mo, da may mga medik, gikuhaan ko kanang naay pulse rate. Grabing taas sa kasug ang pulse rate ni abot og 170. Da sige utro-utro 170, mahing man pang 178. Nga na jud di ka jud maubos. Aga jud daghan ha jud nga batian nga grabing kasug ag lagubo. Maadto gali pa daghang dugo di taas. Kag taas pa kuno ang dugo dadto. Delikado ko sa cardiac arrest. Agang dugo ning ubos 90 ra. Da say pod mahimong 80. Nga na dugo ra. Pagabot mo sa emergency, dugay pagadyo ko na asikaso. Kay daghan man kaadyo yung mga pasyente nga grabe na jud kaadyo kahimta nga wa ra jud bagluhag. Kaya pang atake pod. Kakita gadyo ko kay mula bay masang atubangan. Ang daga mga porma nalupay-pay na gajud. Mao to yang na-experience sa emergency. Mao day nga
dugay ko na asikaso kay grabing daghanan gipang tabang taud na mamatay pero wa man po kumhadlok kay nga na ay mamatay kay karang kamatajen moabot man dyan sa atong kinabuhi. Naluwer ko sa ilang mga kapamilya kay manghihilak na ingana pag naasikaso na ko dahil gibutang sa ang kamot nga tambaw gi-injection kuan to siya kang nay para sa ang paspas ng heart rate o para sa ang dugo kay ubos ra lagi katong nahitabo na grasya sa Ginoo jud to nga na lagi na atlan das MRT unsa wa kay kadeuwan nga ambulansya para mo dani mo kay sa una dito sa Bohol gi-atake mo po ko dito mudo ra mamig kanang naay kapitan nga na mapatabang mi makukuha ang ambulansya so kadto da center wa may daghang pasyente mo nang madali butangan og oxygen kay wa may daghang pasyente sa katong dito kong atlan sa MRT narabing nisira. Salamat sa Ginoo kay nabuhi pa ko karon. Daghang grasya na jud nga nabuhi pa ko karon. Salamat sa Ginoo. Di pa jud nga nung kanang nay patjenan ko. Naa pa jud plano ang Ginoo sa ang kinabuhi kay katong ang kahimtang muna nakaadyo. Kadto may kinagrabihan ang atake nga agahang ginawa hapit nga jud mabugto. Agang luha ng tuong kadit kay taangan na atin gipangado sa Ginoo nga jud ko Ginoo alo sa kukuha karon Ginoo tagay ba sa taas sa kinabuhi mo din gihando sa Ginoo karon hay grabe din ang hampo sa Ginoo ni jud ko Ginoo ados ako kuha Lord tagay pa kog taas sa kinabuhi Ginoo gusto pa sugog mabuhi dugay dan kalibutan na. Salamat sa Ginoo kay di pa jud kong gi taga kinabuhi dito man jud ko sa emergency na dugay nakabantay gazug ko kung nagida nga grabe na kago kahimtang lispad na kaadyo naglisod na og ginhawa dapat ko reketa sa kabadyo nga grabe pinidang naspara naglisod po og ginhawa ilang gi-revive grabe na mareg kahimtang nutong bajiha tamaw to bagatataod napotdan dyan sa og kinabuhi maunang kain ko sa kaugali nga salamat Ginoo adjang nabati nga pinangga ko sa Ginoo na adjang Ginoo kanunay na naguban kaya wa kadyo ko niya pasagdi labi na sa mga tao nga natabang dito sila kaila nahod so ila kong itabangan si insimita pero grabe kabugutan kaya nakalay sila na kong ginhawa pagabot sa Pilipinas Center mauto gasakay ko na sa wheelchair ano sa kabaza lagi kay hapit man maligsa ng isang tiil sa wheelchair mutok gasang mata ng sipat nagabad dun sa isang bana kaya sa una din nga first time ni insimita ang maka sinati ko nga to salamat sa Ginoo kaya agad ko na pasagdi nakauli pa ko na sila insimita daghang agad ko yung nabantasan nga niabot dito nga grabe na anza kuha din matabang patay na kuha na ginin sakit sa kasing-kasing traidor di ni mo ahibawan og kanong sa mo atake katungaw nagdaho ba dahil ko og kanang nay atakehin ko sa MRT nagahaw matang tumong dagto magpa-check up ra lagi kay wa ko kasabot sa gibati ngiyang na lang po ko daan sa ang doktora nga una ko batiin nga lain mubalik ko niya salamat sa Ginoo kay nakabayad ko sa hospital bill salamat ka sa Ginoo na ako'y follow-up check-up ini ka Bernis kay na may tambaw nga gidugang gahang kuan INR na normal na nang katungtong na sa 2.7 salamat sa Ginoo kay na normal nagbalik grabe gahang nakita dito emergency room daghanang nangamatay dapat sa kalaki tiguwang na naka-cardiac arrest ilang itabang ni-stop nag isang heartbeat zero na mauto ang isang anak grabe ng hilak
Daga mga doktor ila na pang giutro murag gipakarantihan ang lawas sarang mo ulbo ingana. Ning balik ka pag gisang heartbeat. Kada kita mo ko kay deura manahi. Daghang gato ko nakita nga ni abot dito gitabang nas mga doktor unsa wa na matabang. Mao to anay na himog mga kapamilya hilak na naman. Mumpo ko mahadlok noon kay bawa manggazog ko nga tagaan pa ko og taas ng kinabuhi sa Ginoo. Murang ikalima to na nga da sa emergency sa Bohol kay nadamon ko didto kaapat na siguro to. Pag una ng atake katong nay wa pa hibaw nga nalala ko rheumatic arthritis atake na ko sa utro na padug kaduha Douglas February da karong tuig na pud. Salamat sa Ginoo kay katagaan pa sa kuno sa kinabuhi. Kay uban lagi nga gibang atake wa na matabang. Karon nagangibuhat. Nagbantay na ko sang giinom nga tubig. Bahala naguhawon ko. Kaysa ang mapalabian. Kita na mas doktor agang liog dari. Mailan naman ko dari og kanang may daga na inom nga tubig kay nayo ko ni mag-breath badlip. Wa ko nakakita. Si cemetery ang gapita kay tawag mo si cemetery sa awara na. Mo ni siya. Isulugin hawa kay ang isang nainom nga tubig sobra ra. Sobra ra gad sa padagang na inom. Kay uhaw magkaaso. Sa nangutana po ko sa doktora, ning kudo ka nang lapot og dugo. Hangaton ba pud na dok. Nis doktora di kuno hangaton. Aga makahangat kuno kanang masubraan og tubig nga atong lawas. Delikado kuno na kay posible nga malumos agad ang kasing-kasing, malumos ang baga. Maobit ang kuhaan ko nila ECG inja gi-X-ray po kay kita na og baga. Salamat sa Ginoo kay wala may problema. Pabalikan mo kong doktora ini kabitnis. Basin og kanang nay tagaan ko na sa schedule nga mas dali. Kaya nakakita man dito siya sa ang naw nga grabe ng ispara anja grabe ng hangata. Anja nang utara po ko parte sa angiogram. Di na kuno ko i-angiogram. Diretso na kuno. Ingin siya. Diretso na open heart surgery. Nakaibaw na ko okay sa gang surgeon. Anja anesthesiology. Agis ang ipahimo na nga clearance ko anra dental. Magpa-dental ko inig kalonis pohon. Asa siya request nga patuon ko neurologist. Pero what way labot sa clearance. Kaya clearance niya ko anra dental. Motor ko neurologist magpa-check nga na para matagaan ko og resita. Kagahabad ang neuro to askoan buhol. Yan siya lisod man kuno pulong ka ng nai. Muli pa kuno ko sa buhol para mapatsik ang balitos neuro. Tagaan lang mo ko ni sa neuro dari sa Pilipinas Center. Kaluyan ko sa Ginoo mga manalo gini. Uwa na po ning paspas agang heart rate. Tapos nagay kay grabe dyan paspasa. Kalaliman mo na ng 177. Napay ng commentaries ang vlog nga dito ko na sa London. Ag heart rate gali ko no 120 ra pero naimpas ko no. Grasya na ko no ni nahe ngay nga to nahitabo. Nga taas ka so gang heart rate. Pero buhay ko karon. Salamat ka do sa Ginoo kay jaga kong pinangga. Aha mo tang pangadoon sa Ginoo kanunay. Kana magampo ko. Nga gusto kong healthy nga lawas. Ulian nga sakit. Gusto ko og taas pa nga kinabuhi kay daghan pa ko'y pangandoy.